Uy, pre, kalibangon, mag-pre, ahan yung CR, pre. Ganina, mo grabe na akong naghanag kaon, gud. Ato lang dito, pre, naka ditong CR na mo. Uy, di naman mo flash. Uy, pre, di na lagi mo flash, pre. Lah, nakalimot ko, pre, o mo ko ka ingon sa imuha nga di naman din na mo flash. Kanina lang gamita, pre, o. Unsa man na ini? Saan man paggamit? Ako lang na, pre, ibalot na lang na. Ay, achiche. O sige, pre, dito ka, pre. Mid ka, pre, mid ka, pre. Retreat, retreat, initiate retreat, retreat. Sa ano yung mga kauban, eh? Retreat, retreat, pre, retreat, pre. Okay, hak. Sus. Defeat. Pilde. Samantaan to tong Mia. Ay, may pulos tong Mia. Eh, ako mo to si Mia, pre. Ay, ikaw na ito, pre. Yawa ka, pre. Jam, dong jam. Marikaw. Nangita si mo ay mohang teacher. Wa mo daw kaming sulod kagahapon, ngano man? Uy, Lu, ay saba Lu. Ay, ngano man apo? Ay, budang hinungdan Lu. Oh, ngano ako man? Ina na ako kong teacher nga. Namatay na ba kagahapon mong wa ko kaadto? Ay, pastilan ang bata ka, acheche.